Ang pagpalambo sa sports sa Minglanilla may usa sa mga tumong ni Mayor Rajiv Inad. Ang ceremonial turnover sa 20 kaparisan sa basketball goals nga gipanguluhan ni Mayor Rajiv Inad o giabagan sa Local Youth Development Office nga gidawat sa mga barangay captains, SK chairman ug mga youth leaders. Unang gihatdan sa basketball goals mo ang sitio Quinto Limbo sa barangay Kalahuan. Dili gyud malimod ang kalipay sa mga batan-on ug hamtong pagkita nga naa na sa ilang tungod ang basketball goals nga dalit ni Mayor Rajiv Inad og sa Municipal Government of Minglanilla. Lain na pud nga mga barangay ang hatdan sa mga basketball goals kuyog ang Municipal Engineering Team. Diri sa Upper Kalahuan, Sitio Quinto Limbo. Daghang salamat Mayor Rajiv Inad. Okay kayo! Kini si Stano Salisandra Olid alang sa Minglanilla Daily.